Insektong amimitas. Ano patindag ko ba? Muni makapaak, bitas gyud. Sangko ng uban. Nakakita na mo giingon ani? Muni siya labud. Labud. Oh, kadaghan yung tiil. Insektong labud. Ano siya train. Train sa bukid, daghan kayog digid. Lain siya, atras-atras siya. Yung insektuha guys. Ano siya bakukang mukaon sa lubi. Mupatay ni siya sa lubi. Oh, grabe. Kadako niya. Tanawan ng iyang bakba. Grabe dako ah. Ano makapaak. Mga langkat ni Agi. Ano siya bakukang sa lubi. Grabe dako ah. Bakba pa yung mga paak. Grabe yun pagka haita. Siya insekto nga bakukang. Makalit ba na siya glayog. Muduol gid siya nako guys. Maragid siya padung nako.